back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niabot na sa Emily ug si mama niya sa ilang Michael. O mismo ang apuhan ni Michael mo miabli sa inahan ug anak. Dalipay si Hobita dihang nakita ang inahan ug anak. Gipaybaw usab dayon niya si Michael. Labihan usab ang gibating kalipay niini. Nagdali kining atuman sa iyang kaugalingon og maunay miutubang si Hobita kanila ni Nuring ug Emily. Paabot o na mo kadali ha, Nuring. Excuse o na ninyo kadali ha. Kinsa sila, Joveta? Ay, Gidapit mo ba sila sa imong birthday, Hatya? siya si Emily Estela, ang girlfriend na ni Michael. Ako sab ang inahan ni Emily. Ikaw ang girlfriend ni Michael? Oo, Estela. Hinigugman na siya sa imong anak. Mao ba? Kitanaw ko niya maayo. Estela, nahibaw na si Michael nga ni sila niya nag-ilis pa siya. Og karon lang sab ko mahibaw nga birthday di ay ron ako. Kundi patungod nimo ay wag gyud ko mahinomdom sa akong adlaw. Mao nga salamat nimo ha, Estela. Pinangga ti Katya. Salamat kaayo. Oh, sige, niya naman sila. Una mo silang bisita. Mao nga, ipahatod ko ang gi-order kong pagkaon. At man na sila tiya, samtang wa pa si Michael. Sige. Sige, Ipahatod ko Estela. na ang mga pagkaon. Tabi una ninyo, ha? Kisa to yung nga ni mo, iha? Emily, og siyang akong mama, si Mama Nuring. Gwapa imong anak, Mrs. Nuring na lang, ma'am. Sige ha, biyaan tao na mo. Tiya, ikaw na yung mahibaw nila. Feel at home mo, ha? Sige, excuse me. Oy, Maayo man di ay ugawi ang pag-umangko nimo, madam. Ug murag batan-on pa siya nga nahimong inahan ni Michael. mao pa. Imo na yung birthday ron, Lola. Happy birthday, Lola. Salamat, iha. Wa bayag yun ko mahinumdum nga akong birthday ron ay. Mismo na si Stella mo'y nagpahibaw itaw nako. Pwede kong mag-kiss, Lola. Ay, kining bataag yun. Oh, sige, uy. Aron, musamot yun ang akong kalipay. Happy birthday, Lola Jovita. Thank you, iha. Madam, happy birthday. Salamat, Nuring. Bueno, kay niya namang yun mo. Bisamot yun ang gibati kong kalipay. Ug siguro ko nga labaw nang mibati og kalipay ang akong apo. Siya gid ang among gianhin ni Mama Lola. Mupasabot mi nga nung migawas ko sa ospital og mipauli na. Og wa mahinayon ang among sabot nga mobalhin ko dito. Dito sa kwarto niya pa. Lagi, uy. Naibuong bitaw mi, Emily. O gibati o kay ubos si Michael Cute. Hinungdan nga napugos na lang usab siya nga mo pauli na. Bisan ugwa pa unta tugtis iyang doktor. Gani siya mismo unta mo ay makigsulti sa doktor. Mao bitaw nga ni agit ko, Lola, kay pasabto nako siya. Og may lain sad ming tumong sa among pag-anhi karon, madam. Ibalik ko ang kwarta. Uy, nga naman. Tabang ko baya na ninyo. Nahibawa na si Emily. Ayaw nagibalik na ko no ring. Madam. Mahiubos ko ipugos na ni mong balik na ko. Diha na lang gud na. Emily, Ni ana ay oy, hinay lang apo, oy. Mura baya ugwa kay samad. Matandog na paghinay. Michael, Emily, Michael. Michael niya ka. Kalit lang nga nawa ang kahiubos ko nimo nga mibigyan ka dito sa ospital o wa gani makigsulti na ako. Wa makikita. Ay, pasabto nung kanako, Mike. Ay, pastila din yung mga bataa mo. Sige, biyaan taon na mo ha. Nuring, ipahatod ron ni Stella ang gi-order niyang pagkaon. Og ning higayo na karon, wa ko ilaing bisita kamurag yun.
Sige ha, diha lang una mo apo ko. Ati man na siya ha? Oo, Lola. Sige kay arion ko unas mama mo. Emily, nga bang kalit mo may kawas dito sa ospital? Ha? O walang gani mo hapit sa akong kwarto? Nagsabot naman tata, di ba? Sorry kaayo, Mike. Kuan man Oh, ako na mo pasabot nimo, Mike. Mada naman sa panglawas sa akong anak. Ug misugot na lang sa iyang doktor nga adto ra siya magpakaayo sa iyang samad sa bahay. Og gipalit lang namo mga tambal alang niya. Og wa na lang mi mo hapit didto nimo aron dili ka matugaw ug mahasol. Kay makigpamauli naman gyud si Emily. Labi na sab kay wa ginabilin didto sa bahay. Mao nga mihukom na lang si Emily nga manguli na lang mi. Muna'y katarungan, Michael. Og ihatag kog balik ang kwarta nga gihatag sa imong apuhan. Nia, kuhaa, Michael. No, tita. Gihata na ka na ni Lola, ay nagibalik. Lain ang pagsabot ni Lola kung iuli na nimo. Dili lang ko gusto nga makautang og buot sa imong apuhan, Michael. Dako ra ang maong kantidad nga gihatag niya. Sige na, kuhaa kini o. Tita, ako sa mga mahibos o ipugos na nimong hatag nako. Please, tita, diha na lang na. Kinanglanon ka na, Emil. Wa pa ba mamayo ang iyong saman? Please, tita. Ay, Michael. Gipahatod ng lola mo sa imong bisita. Ay, day, Emile. Hi, ate. Hi, ma. Hi. Ay, mayo kay ni ani gyud mo day, Emile. Kay si Michael, pag uli nilang lola niya, wala gyud sa mood. Guol kay gitsura, ay. Kay maulagi ko do, wala mo magkasulte. Ay, sorry Dudong tabian kay kuda. Pero lipay sab ko Dudong ay nga niya gyud ang imong ehem. Si day Emile. Ay sige na mo. Snacks lang una kay snacks una iya. Kay tuwa karon taon-taon na mahatod na turong gi-order ni Ma'am Estila. Nahala, sige de Emile. Excuse una na niya. Sige, ate. Hangtod sinang patring nalipay nga nakakita kanimo, Emily. Tita, sige na. Si Lola gitingali mo ay nagbuhat aning sandwich. Sige na. Snacks na ka, okay? Gihatod na nimo ang ilang snack string. Ay, oo, madam. Og, uy, maya na kayo gitsura si Dudong Michael. Ay, nga, gianhigid siyang uya. Ay, maila gayon nga, puwerte gayong gugmaha. Igo na anang tabi mo dapat ring. Tabangi kog atiman. Tabangi kog atiman nila aron ihatod ning mga pagkaon. Sige na. Ay, hala, di ay, madam, uy, imo man di ay rong birthday, no? Og, uy, madam, milagro nga, si Ma'am Estila mag-order yun og pagkaon nga, sa iyang suki ba? Magpakitir ko ro balik 50 person? Hay, kalit mo ko ayo ni Jack. Kisa nila ang bisita ni mo? Taga-ospital? Ang nag-atiman ni Dudong Michael dito sa ospital? Ay, ambot bitaw ni Estela, oy. Ay, dumdum de siya sa akong birthday. O magpakiter lagi ko, no. Pero gisupak na ako kay wa ko'y mga dinapit. May na lang kay ni Asilas Emily o ang iyang inahan. Kita-kita na lang mo ay mga ulod niya. Dugan ba yung tihatong pagkaon mo, dam? O niingon si ma'am nga ato ipay-mutang sa lawn, sa garden ba? Tuwa na ganis tuding dito. Nag-atang nis magdalas pagkaon. Agmukiter ba? Mao ba? Daon sa mading mapayhanang wa ko'y mga bisitang gidapit kay nakalitan man ko ini. Ay, basin o siyang na'y gidapit ba? Siya ba? Iyong amiga? Ay, kinsa may amiga, ada ka di ara man ang naong anas bay. Adha ra man ginas iyang kwarto, sige tungab anang bino. Uy, wala. Unya, ginayon ra bagyod ang balig 50 ka tao. Wag yun ay mo patuon ako nga pila lang ka-order sa pagkaon ng ipahatod. Oy. Ay, wala. Ay, tuwa na studing dito sa lawn. Ay, tagtao din ni madam. Ay, abot aning babayhana. Nakalitan ko siyang mga lihok ron. Maayo kaayo. May kagbatasan ron hangtod sa pagpakikita niya kang Emily. Midayg siya ini. Gwapa ko no. Ay, muo ba, madam? Wala na. Nagkauyo na siya kang Ma'am Emile.
Ay, maayo ka nagtilima doon, madam. Oo, sa ipasabot mo, Tring. Ay, basi na, mausap ng iyang kuan ba, iyang pabati, ang bati nga batasan ba, nga kang Dudong Michael, kay nakauyab kini guwapa, ug buutan pagayot. Di ba? Patring! Ay, Patring! uy, hala, kitawag ko, madam. Ariun ko una. Ana, sige. Kaya tuon ko usab sila si Nuring o Emily. Diin ka ba? Ay, dito ko kumidor, ma'am. Mitabang kong tiyan mo para pagpagawas mga plato. Ay, pila ragod ka buok ang among giandam. Kay pila ragod ka buok inyong bisita. Pagkuhag bino sa kong kwarto, nahibaw ka na kain ako ibutang, ha? Upat ka butilya ang kuha. Upat, ha? Oo, ha? Kisa nila bisita. Ayaw na pangutana. Ay. Tuman ang gisugo ko, ha? Ay, Dada dito sa salon, apili og mga glass wine. ma'am. Hala, sige. Pero, kuan, ma'am. Basin og dili mo sugod tiya nimo nga kuan nga kanang mahubata. Ako ning pahinungod sa iyang birthday. Ay. Ug dili siya angay masuko. Ay. Lihok na. Lihok. Ma'am. Unsa ganito? Opat ka butilya, ma'am. Upat aron di ka magsige balik-balik pagkuha. Ah. Lihok na, Patricia. Okay, ma'am. O sige, imo ning pagbuat. Agay. Saon lang. Unsa nang giyaw-yaw mo? Ay, wala ay. Hitsuraan iyang girlfriend. Nahibaw ba ka na si Emily nga kaliwat sa demonyo ang amahan ni Michael? Rapist? Kriminal? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!